Kaluwasan nga ginanda sa iyang katauhan. Mga danggo matumaya sa katapusan, kinabuhi umaangkon kung ikaw magpadayon. Ang korona mo gayon pagdawaton, kung tiyak paglao mo bisan sa kalistanan, kung ikaw mo paulay sa dayong puloy anan, magpatino manon ka lamang sa iyang kasubuan, aron maangkon mong kadaugan. Igsoon ko pagsusihan ang kaugalingon mo, kung masayang makita si Kristo, kasing-kasing pagiluan, kasalanan pagtalidan, kay ang tanan gayon pagkahuman. Kung tiyak paglao mo bisan sa kalistanan, kung ikaw mo pahulay sa dayong puloy anan, magpatino manon ka lamang sa iyang kasubuan, aron maangkon mong kadaugan. Kabaitan, kasakitan, ato nang insaksihan. Kalibutan, bulos, kanautan, kinahanglan nga maganda, hawak mo pagabagsan, kay si Kristo anaa sa putahan. Kung tiyak paglao mo bisan sa kalistanan, kung ikaw mo pahulay sa dayong puloy anan, magpatino manon ka lamang sa iyang kasubuan, aron maangkon mong kadaugan. Ani abot usab ang higayon nga kita magpadayon sa ato ang pagtuon sa mga kasulatan mahitungod sa mga propesya o mga pagtulun-an nga gitudlo kanato sa Ginoo pinaagi sa iyang magsasangyaw o mensahedor o lain nga mao si Sister Ellen G. White. Apan sa dili pa mga higala mga igsoon, gihangyo mo nako sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagtuo o pagampo. Magampo ta mga higala mga igsoon. Labing balaan ug mahimayaon ang mga Dios nga amahan makagawom sa nga tanan. Ginoo na kasi imong gingharian diha sa kita sa kalangitan. Ining orasa sa kabuntagon Ginoo dapit sa kaudtohon kami nagaduol kanimo. Ug nangayo unas tanan apasayloon mo kami sa mga kalapasan among nabuhat. Din kami nakapasubok kanimo ining tibuok semana sa among mga gibuhaton. Kami nakalapas sa imong mga kasubuan, mga kalagdaan. Kaya bisan na lamang sa pulong sa una-una kami gayon makasala bato kanimo. Tungod kay makalapas man kami sa imong mga kasuguan, sa imong sugo o sa imong mga kabalawran.
Apan ing oras sa Ginoo kami nagahampo kanimo nga hukasan mo kami sa tanang lama sa pagkadautan ug himo kaming tako sa pagsampit sa imong balaang ngalan. Ug niining orasa nagaampo kami nga ang tanang mga kaigsuonan nga anaa open, nagaabli sa ilang mga cellphone alang sa pagsunod ning among programa lanog sa pagkamaturan sa pagpadayag sa imong mga pulong sa imong mga kasuguan sa tibuok mga katawhan nga anaa nahimutang o bisan asang dapit sa tibuok kalibutan. Amahan nga balaan sa among kagalingon, wala kami arang mahimo busa kami nagaduol kami kanimo nga imong ablihan gayud ug ang balaang espiritu mahipuyo sa among kasing-kasing nga mao ay magadiktar kanamo sa paglitok sa mga pulong sumala sa imong kabubuton. O kining tanan among gipangayo nga dili unta mahimong kawang pinaagi kay Hesukristo ang imong bugtong anak among Ginoo ug manluluwas. Amen. Mga igsoon, mga higala, atong gisgutan mahitungod aning propesya. Pinagi sa atong ebanghelista nga si Evangelist Wilfredo Bandivas. Natong miaging Domingo sumad karon atong gituki ang mahitungod niining duha ka babae nga atong makita o atong mabasa diha sa Pinadayag Kapitulo 12 o sa Pinadayag Kapitulo 17. Adunay duha ka klase nga babae diha nga gisgutan nga maoy lintunganay o tuburan o punuan niining propesya nga nagakahitabo karon niining atong kapanahonan. Kay ang prophecy mga igsoon o propesya nagtumbo kana sa mga butang nga magakahitabo sa kaulihi ang mga adlaw. So, niining oras sa mga higala mga igsoon, atong tun-an pagbalik ang mahitungod sa propesya. Ang kaning propesya o nga nagtumbok sa duha ka klase nga babae mga higala mga igsoon, atong nasayran nga ang kaning babae mao kini siya ang iglesia. Mao kini sila ang gipanagtawag. So duha ka klase sa mga babae ang gipagpanagtawag. Ang unang klase sa babae nga gitawag mao kining mga katawhan nga gitawag sa Ginoo alang sa pag-alagad ngadto kaniya. Kung imong basahon, kung imong sabton ang buot ipasabot dinhi sa Pinadayag 12, kaning babae mga higala mga igsoon, mao kini siya ang mga katawhan nga gitawag sa Ginoo gikan sa yuta sa Ehipto. O kini sila mga Israelita nga mo'y gitagaan sa Dios o katungod sa pag-alagad ngadto niya. So gitawag kini sila og mga babae o babae nga mao ang pangasawunon sa ato nga buhi nga Dios. Buti pasabot mao ni mga babayhana nga ang pagaluwason sa Ginoo. Gitawag alang sa pag-alagad ngadto kaniya o sa Griego na nga pinulungan mga igsoon kanang eklesia. O nga ang kahulugan ana gitawag o gipanagtawag. Dayon sa Hebreo nga pulong gitawag siya og kahal nga buti pasabot gipanagtawag alang sa usa ka pagtigom o assembly o gitawag sa English pa nga congregation. So mga katawhan nga nagkatigom alang sa pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. So niini nga Pinadayag 12 Kapitulo 12 imong mabasa nga ang kining maong babae giluto sa usa ka dragon o gigukod sa usa ka dragon. Unsa man din dragon? Kita na sayod ng mga higala mga igsoon ni atong miagi natong pagtuon nga kining maong dragon mao si Satanas o mao ni siya si Lucifer, no?
Unya, gusto ni Satanas nga ang kining mga katawan sa Dios, ang iyahang mga pinili, iyahang sakop o tawag sa English nga iyahang ma-deceive o iyahang malimbungan. Mao na ang sistema sa kaning babae nga atong nasabtan sumala sa pasabot ni evangelist nga kini maoy mga putli nga mga katawhan nga gipanagtawag sa Dios. Pero ang kaning putli nga mga katawhan sa Dios, mga higala, mga igsoon, aduna usab kini siya al kontra o opponent sa English pa. Dunay opponent. So, ang kini nga babae nga ay ihang opponent ato na usab kining mabasa diha sa Pinadayag kapitulo 17. Nga diin adunay usa ka babae diha nga nagbisti og purpura og eskarlata nga napuno sa mga dayan-dayan nga bulawan, unya nagkupot sa kupa nga bulawan. Unya kini mong babae nga nagbisti og eskarlata og purpura mga igsoon, mga higala, nagkabayo kini sa usa ka mapintas nga mananap nga adunay pulo ka purong-purong sa iyang ulo ug dunay 7 ka ulo. Ang kining maong korona o purong-purong, mao kini siya ang iyang kagahom. Sumala sa i-explain sa atong ebanghelista. Gahom kana nga naa sa iyang sungay. O niya ang kining sungay mga higala, mga igsoon, usa-usab kana siya kagahom. Buti pasabot power. No? Dayon ang maong mananap nga adunay 7 ka ulo ug 10 ka sungay, mga higala, mga igsoon, mao kini siya ang 7 ka bungtod usab. Nga imong makita kung tanaw nimong mapa, sumala pa sa atong ebanghelista, makita diha sa Roma, anaa sa Vatican. Nga ang maong Vatican, mga higala, mga igsoon, maunay pinakadakong syudad nga anaa sa Roma nga diin gilibutan sa 7 ka bungtod. Kung imong basahon usab ang Pinadayag 17, nagpasabot usab nga ang kanang 7 ka bungtod mausab kana ang 7 ka hari nga diin anaa diha galingkod ang mapintas nga mananap. Unya gikabayan sa babae nga bigaon. So kining babae nga bigaon mao ni siya al kontra sa babae nga putli nga nagbisti og adlaw, unya dunay purong-purong o 12 ka bituon sa iyang ulo og kanang nagtunog sa bulan. So sa amo ni mga putli, mga higala, mga igsoon. So ang kani usab nga babae nga bigaon mo ni al kontra sa putli. Now, kinsa man di ining babae nga bigaon? Kinsa man di ining babae nga bigaon, mga higala, mga igsoon? So ato na karong masayran pinaagi sa ato ang ebanghelista. Ato na ning gisubli, mga igsoon, mga higala. Haron nga gyud nga matin-awan yun nato, haron masabtan jud nato, adi ato dyan po nga sublion, haron nga mahitisok yun sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing. Ang kining maong duha ka klase sa mga katawhan sa Dios, sa katawhan nga niya dinhi sa kalibutan. Adunay mga katawhan nga nag-angkon nga sila alagad sa Dios apan ang mga binuhatan o sistema sa pagpangalagad sukwahi sa tudlo sa Ginoo ang pag-alagad. Kay nga naman ang kining putli nga babae nagsimba ni sa Ginoo sa matag adlaw nga igpapahulay nga gisugo sa Ginoo nga mo'y adlaw sa pagsimba. Now, niya na po mga babae nga gial kontra nga mga katawhan sa Dios nga nagsimba usab nga dito sa Dios sa baba lamang, wala si ilang kasing-kasing. Kaya nga naman ang ilang pagsimba al kontra sa gisugo sa Dios. Kaya nga naman ang ilang pagsimba dili
adlaw nga ikapito, kundili unang adlaw sa semana, which is nga maunay gialkontra niya sa dragon ngadto sa mga katawhan sa Dios. So niining hura sa mga igsoon, ato ginang masayran sa hinay-hinay. So unsang paagi? So unsang paagi nga atong mailhan nga kini sila mga katawhan nga nialkontra ngadto sa balaod sa Dios. Una-una mga higala mga igsoon. Ang napulo ka sugo giutro. Sumala sa Catechism page 50. Dayon ang ikaduha, ang ilhang pagtudlo, ilang gikuha ang ikaduhang sugo sa napulo ka sugo. Dahil ikatulo, ilang gikuha usab ang sugo sa Dios sa ikapat nga sugo. Ilang giotro. So mo na siya ang pag-alkontra. Now, kay ing mo alkontra man mga higala mga igsoon, gitawag po na sila nga mga kining great opponent sa Dios o sa Ginoo nga mao mga antikristo. So, kung ikaw musunod ni anang gitudlo sa tao adlaw sa pagsimba sa Ginoo, o niya wa pa jud matunong kay tagduha ra ka oras ang gisugo sa Ginoo tibok adlaw. Mo na gialkontra. So mao nang kay gialkontra man meaning opponent sa English pa. O niya kanang mga opponent gitawag na sila og mga antay o mga kontra. So kay kontra man kinsa may kontrahan si Hesukristo. So mo gitawag og mga antikristo. Now kung ikaw musunod sa mando sa tao, ang ilhang sugo sa tao mo imuhang sundon, mga igsoon, gitawag na ka nga antikristo. Ano ang sa may mahitabuan ng antikristo? Kay kontraman. May unta og pro-Christ na anti-Christ man. Mo na nga atong padayonon ang paghisgot mahitungod ani. So dunay ilhanan usab. Adunay mga ilhanan nga ato silang maila nga kini sila mga great opponent of Jesus Christ. O kana siya mga higala mga igsoon, maunay ipasabot karon sa atong ebanghelista. So para hataas-taas mga igsoon ang pagbatbat sa ato ang ebanghelista, akong ihatag ang panahon sa iyaha. Mga igsoon, pagkuha mo og papel og ballpen, dayon isulat ninyo ang mga teksto nga hihatag sa atong ebanghelista aron dili kita mawala. Kay kon dili niyo isulat, maminaw lamang kamo o nya wa mo'y ballpen, wa mo'y notebook o papel ba diha noon, ang maong teksto nga ihatag sa atong ebanghelista mga igsoon, mulupad na kuyog sa hangin. Kay nganuman, malimot man ta. No? So gikinahanglan jud nga ato ang i-record. Mao gina i-record jud nato. Kay haron nga kun mahuman na ta niining atong programa, inyong ma-review kung doon na mo'y mga Biblia diha. So mga igsoon, atong itatag ang panahon sa atong ebanghelista. Evangelist Wilfredo Bandibas. Daghang kayong salamat Elder Pasukin sa ato nga topic nining kabuntagon o nining mga taknaa. Akong gipasalamatan mga kaigsuonan ang atong gamit karon sa ato nga tagsa-tagsa ka mga cellphone, ug ako nangumusta kaninyong tanan nga sa pagkakaron nalipay ko o doon na mo'y Biblia sa inyong tapad atong ipadayon igsoon ang atong pagtuon may kalabutan sa iglesia, no, nga gihisgotan ni Elder Pasukin, no, atong mahinumduman igsoon atong ipadayon, no, sa mga butang nga atong natun-an sa miagi. Daghan mga butang nga nadig-up nato mahitungod sa
ato nga pagtuon sa balang kasulatan. Mahitungod sa sinsya, atong nahisgutan, mahitungod sa balaod sa seremonyalo, atong natun-an sa balaod sa sibil, atong natun-an ang balaod sa ang balaod igsuon sa moral. So daghan ang atong natun-an sa miaging nga pagtuon. Karon ato ipadayon igsuon. Kay ako nakita nga niining panahona usa sa dili nato makalimtan ang atong pagtuon igsuon, may kalabutan sa Pinadayag kapitulo 12 nga naghisgot kini sa usa ka babae nga nagbisti og adlaw unya aduna siya korona nga 12 ka mga bituon ug nagtunog siya og bulan. So imong makita usa ka kahibulungan nga makita nato tungod kay ang bisti nga gihisgutan ining maong babae usa ka adlaw ug kining adlaw mga igsuon tibuok naong sa kalibutan na imong makita kung kinsa ang pinakasanang ug kinsay pinaka hayag nga moabot siya sa tibuok universo, walay lain ang hilaw sa adlaw. So mao ni ang gisanina sa maong babae. Unya nagtunog pud siya og bulan nga makita nimo nga kining bulan igsuon sa panahon sa kangit-ngit sa kagabion siya mousab mohatag og kahayag sa tibuok kalibutan. So ang bisti ining babae ingon man sa iyang gitumban nga maong bulan imong makita igsuon nga usa ka talagsaon og kahibulungan ngano nga siya mo'y gisulti sa balaang kasulatan nga siya mo'y pinakahayag sa panahon sa adlaw ug panahon sa kagabion. Unya doon na siya purong-purong nga 12 ka bituon. Ato ning klarohon igsuon. Unsa man gyud ning adlaw nga gihisgutan nga mo'y gibisti sa maong babae. Igsuon makita nimo na diha sa Pinadayag 14 bersikulo 6 nga kaning iyang gibisti igsuon nga adlaw mao ni ang kahayag sa mensahe nga iyang gidala. Walay laing mensahe igsuon sa tibuok kalibutan nga gitawag karon igsuon og maoy angkla, mao ang number 1 nga mensahe sa tibuok universo ang Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6. Naghisgot ni mahitungod sa mensahe sa tulo ka manulunda. Unsa maning bituon igsuon nga niya karon sa usa ka babae nga nagbistig adlaw. Sa daan nga testamento mga kaigsunan, usa ni siya ka 12 ka mga tribo nga mga anak ni Israel. Atong makita mga minahal nga mga kaigsunan nga kaning 12 ka tribo sa mga banay ni Israel nga mauni ang gikuhaan sa 144,000 nga mga gitawag mga kaigsunan og mga choir didto sa langit ng puloy-anan. Kining 144,000 nga gikuha gikan sa banay ni Israel. Og sa bag-ong testamento gitawag usab kini igsoon og mga apostolis. Nga diin si Kristo mao gyud ang nag-create. Og kining 12 ka apostolis mao ni ang nagdala sa mensahe may tungod sa ikatulong mensahe sa manulunda. Karon imong tan-awon igsoon. Sa atong pagtuon wala ta kahisgot kinsa maning mga tawhana. Kinsa maning mga tawhana sa banay ni Israel. O na mga kaigsunan, imong makita sa Pinadayag kapitulo 7. Kinsa ni sila? Number 1, ang ngalan igsuon mao si Huda. Kita nimo ni. Number 1 si Huda. Number 2 si Ruben. Dayon number 3 si Gad. Number 4 si Aser. Oh. Dayon number 5. Ang number 5 mga kaigsunan si excuse me. Sa number 5 ang kaigsunan,
ato ning makita nga usa ni siya ka anak ni Jacob, mga kaigsuonan, nga sunod ni siya ni Aser, dayon sunod igsuon mao na dayon si Manases. Then human ni Manases, mga kaigsuonan, imong makita nga ana po'y lain nga mga ngalan. Nga kani silang 12, imong makita, mga kaigsuonan, diha sa balaang kasulatan. Atong tan-awon igsuon kung kinsa kining mga tawhana. Makita nato igsuon sa Pinadayag kapitulo 7 nga naghisgot nga ang una si Huda, ikaduha si Ruben, ang ikatulo si Gad, ang ikaapat mao si Aser, ang ikalima mao si Naphtali, ang ikaunom mao si Manases. Ang ikapito mao si Simeon, ang ikawalo mao si Levi, dayon ang ikasiyam mao si Isakar, dayon ang ikapulo mao si Sabulon, ug ang ika-11 mao si Jose, ug ang ika-12 mao si Benjamin. Kining 12 ka tribo, mga kaigsuonan, nga anak ni Israel, mao ni ang usa sa mga gi-require alang niining korona nga naa sa ulo sa maong babae. Ug sa Bag-ong Testamento, mga kaigsuonan, atong makita nga number 1 pud ini mao si Pedro. Ang ikaduha ni ini, mga kaigsuonan, human ni Pedro mao si Andres. Dayon ang ikatulo, mga kaigsuonan, mao si Santiago. Ug ang ikaapat, mga kaigsuonan, mao si Juan. Sunod ni Juan mao si Felipe. Human ni Felipe mao si Bartolome. No? Human ni Bartolome, mga kaigsuonan, mao si Tomas. Human ni Tomas, mga kaigsuonan, mao si Mateo. Human ni Mateo, mga kaigsuonan, mao na pod si Santiago. Kay duha ka Santiago ang 12 ka apostoles. Santiago nga anak ni Zebedeo ug ang Santiago nga anak ni Alpeo. Duha ka Santiago. Og sunod niini mao ang gitawag og human ni Santiago, mga kaigsuonan, atong makita nga kini si human ni Santiago, mga kaigsuonan, musunod na dayon kini si Felipe, dayon Bartolome, dayon si Tomas, dayon si Mateo, dayon kinsa pa? Balik na pod ni Santiago, dayon mao si Tadyo, dayon Simon, o mao si Judas Iscariote. Mao ni ang mga 12 ka mga apostoles ni Kristo. Ug gani dinhi sa 12, dili nimo makaplagan dinhi nga naapil dinhi si Apostol Pablo. Dili nimo makaplagan diri nga maapil si Dr. Lucas. Dili nimo makaplagan diri nga mao si kanang Marcos. Kay kining 12 ka mga apostoles, mga kaigsuonan, mao ni ang gipanagtawag nga 12 ka mga bituon nining iglesia nga mao ang nagbistig adlaw ug kini mao'y nagmensahe sa tibuok kalibutan. Karon padayon tayo. So diya nga naa na ninyo karon ang inyong Biblia. Atong sulayon pagtan-aw, mga kaigsuonan, unsa man ang gisulti mahitungod ining marka sa mananap nga mapintas. Atong ipadayon igsuon. Kung doon na mo'y Biblia, paklia ang inyong balaang kasulatan diha sa Pinadayag kapitulo 13. Sa kapitulo 13, mga kaigsuonan, versikulo 16. Mao ni ang gisulti sa mensahe sa propesiya. Og ang mga timawa og ang mga kadagkuan, mga dato og mga kabos
mga ulipon ug mga taong gawas, ang tanan iya usab nga gipamarkahan diha sa tuo nga kamot ug sa agtang. Asa di pamarkahay igsoon? Kay ang tanan pamarkahan man, nining usas sa mga marka sa mapintas nga mananap diha sa tuong kamot ug diha sa agtang. Matingala po kay igsoon nga karong panahona atong makita nga ang gisulti sa propesya wa pod mo sipyat sa nahitabo karon sa kalibutan. Unsa man ang nahitabo karon sa kalibutan igsoon? Nga dili nimo igsoon makuha ang kamatuoran kung dili ta igsoon magtuon sa balaang kasulatan. Ang mga tao igsoon nga niya karon sa yuta nga naglakaw, wala pa igsoon masayod kung unsa ang ilang gibarugan tungod kay wala sila'y personal igsoon sa pagsusi diha sa kamatuoran sa balaang kasulatan. Wala nila mahinumdumi nga ang ila nga kaugalingon nga mga ministro wala magsulti nga susiha ninyo ang balaang kasulatan sumala sa Juan 5:39. Nga gaingon ang atong Ginoo susiha ang balaang kasulatan kay naa ang kinabuhi nga walay katapusan ug ang balaang kasulatan nagsaksi mahitungod kanato. Kining balaang kasulatan may tigsunan sa diha nga atong tun-an mahibaw nato og unsa ug asa ang atong kinabuhi karon. Kay atong nakita nga niining kalibutan natong gipuyan samtang magtuon ta sa balaang kasulatan nasayod nata igsoon kung unsa ang gilakwa nato, kung unsa ang atong gibarugan. Ang atong gibarugan naglakaw bata paingon sa langit ng puloy-anan wala bakha ta maglakaw ngadto sa kalaglagan. Kung imong tanawon sa balaang kasulatan makigsunan matingala ka nga human nagpagawas ang kalibutan pinaagi sa usa ka gitawag og WCC. Usa ka WCC ang gipagawas nga kinahanglan nga ang tanan nga mga pagtulunan sa kalibutan irehistro diha sa World Council of Churches. O sa diya nga napurma igsoon giparehistro ang tanan og nahitabo nga kinahanglan mag-usa ta sa lugo. Imagine igsoon. Unsa man ang gikagugtan igsoon sa tibuok kalibutan igsoon karon ang atong minsay mga kaigsuonan ako nang gikaingon sa unahan atong pangtangtangon ang mga maskara sa mga pagtulunan sa kalibutan nga ilang gisampungan mga kaigsuonan nga dili makakita ang mga tao sa kamatuoran. Kining lugo mga kaigsuonan mao ni usa ka importanteng bahin nga atong pagatunan. Nganuman atong nakita mga minahal nga higala ug igsuon sa atong nanglabay nga pagtuon, atong nakita nga sa diha nga ang tao igsuon do na gani kay lugo sa usa ka fraternity. Bisag adto kag Manila, mo adto kag Cebu, wa kasukad makaanha dihan dapita. Pero imong makita nga do na kay lugo diha sa imong kamot o lugo nga naas imong abaga, nga makita nila nga naay lugo nga sama pod sa ilaha, unsa may giingon nila? Ingon sila, brotherhood. Parihata og balangod. Parihata og baylos tungod kay parihata og lugo igsuon ta. Imagine igsuon. Kung imong tanawon sa dictionary mga kaigsuonan, imong makita nga kung pariha mo og lugo igsuon, pariha mo og mga balaod nun. Nagpasabot nga kaning lugo igsuon dako kaayo nga isyo sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Nganuman, ingon ani mga igsoon. Matingala ka nga sumala sa kapitulo 13 bersikulo 16. Ang mapintas nga mananap naghandom nga kinahanglan pamarkahan ang tanang mga tao. Imagine igsoon, gikan sa pinakadagko mga dato, mga kabus, mga ulipon, mga taong gawas, ang tanan iya pamarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang. Kasimbolo ni igsoon. Dili ni literal.
usa ka simbolikal mga kaigsuonan ang nakarecord sa usa ka propesiya. Unsa maning markahan? Sulayan nimo tanaw ikaw. Usa ka libro imong tanaw. Usa ka libro nga gitawag og katisismo. Diha sa page 50. Imong makita nga ang tanan nga mogamit diha sa pagpanguros kinahanglan dili gyud wala kun dili kana gyud tuo nga kamo. Unsa yang buhaton igsoon? Kun manguros ka, dili ka mogamit og wala. Pila ka milyon ang tao sa kalibutan. Kung makit-an ka nga ang wala imong gamiton sa pagpanguros, bawal. Kinahanglan tuo imong gamiton. Dayon aning panguros nimo, asa man mo tugpa ang imong kamot? Sa dughan ba? Sa tiyan ba? No. Ari mo tugpa sa agtang. Nga naman, ang gisulti sa propesiya mga kaigsuonan, iyang pamarkahan diha sa tuong kamot ug sa agtang. Karon og imong gamiton igsuon, tan-aw nimo igsuon, unsa nang gamiton sa tuong kamot ug sa agtang kanang pagpanguros. Tungod sa Santibahan Santa Cruz nga naa sa agtang, nga among mga kaaway naa sa baba, ug sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Imong makita igsuon. Wala mo sipyat ang gisulti sa propesiya. Makita nimo sa ebidensya nga mauni ang kamatuoran. Ang cross mao ang gamiton nga tuong kamo. Kay unsa man ining cross igsoon? Nag-ingon ang Desire of Ages, page 416 to 17, nga the cross, the power of Rome. Ang cross igsoon mao ang dahom sa Roma. Mao nang ang mga tao igsuon nga makita nimo nga usa ka kanang loyalty diha sa pagsimba sa Domingo anig kana og sa baday manguros. Kay ngano manguros man? Kay dunay gahom. Maiway ang panulay. Ha? Sa panahon sa ilang paglakaw, kinahanglan dili pamugikan muhawi sa krus kay ang krus dunay gahom. Wa ba musipyat ang gisulti sa balang kasulatan? Karon atong tanaw. Sulayan nato mga kaigsuonan. Unsang pagkaunsa? Ngano nga kinahanglan magbantay ta niining maong sitwasyon? Kay nag-ingon din igsuon sa balaang kasulatan sa bersikulo 18. Ingon din gikinahanglan niini ang kaalam. Mukama man siya igsuon. Gamiton nato ang atong hunahuna. Unsa ang buot ipasabot? Kay dili ka makasabot ini og dili nimo gamiton ang imong kahibalo. Kaniya nga may salabutan, ipakuwinta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini maoy usa ka numero sa tawo. Ang iyang numero unom ka gatos kan uman ug unom. Makita ninyo igsoon? Ang iyadang numero 666. Unya gaingon ang propesiya, ipakwinta ang numero. Ipakwinta igsoon ang numero. Karon ka ang imong gibasa sa bersikulo 18, liter man dili man ni number. Nan kay adto man ipakwinta igsoon sa number dili man sa liter. Sumugamit ka igsoon og Roman number. Aron masulbad nimo yung problema sa propesiya. Di ba? Kitang tanan igsoon nakaagi mo tag eskwela. Di ba nakaagi ka nga dunay usa ka gitawag igsoon og Roman number. Ang Roman number mga kaigsunan imong kwintahan. Kay ipakwinta man. Imong makita nga ang naglingkod karon diha sa tibuok kalibutan nga usa ka gitawag igsoon. Siya mao ang emperador. Emperador mga kaigsuonan nga naa sa Roma. Tan-awa ang sitwasyon. Ang iyang lingkuranan ang korona na gitawag igsuon Vicarius Filii. Usa ka pinulungan igsuon nga kinat sila. Tungod kay pinulungan nga kinat sila gihubad sa ato nga pinulungan nga binisaya. Unsay kahulugan anang Vicarius Filii? Ikaw ilis sa Dios dinhi.
sa imong hunahuna igsoon, higala. Pwede ka nga ang Dios ilisan og tao? Sa ato lang nga tinamban nga kwenta. Doon na ba kahay manulunda sa langit igsoon nga atong ikahulip sa Ginoo? Wala igsoon. Manulunda sa langit nga kiigsuon dili pwede nga pulihan ang labing balaan nga Dios ug labaw nang wala po'y eleksyon sa Dios. Pero ngano man nga giingon man dito, ikaw ili sa Dios dinhi. Pasipala. Usa ka mapasipad-anon igsoon nga pulong tungod kay dili pwede nga ilisan og tao igsoon ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Karon, tan-aw nimo. Kung imong kwintahon mga kaigsunan bisag sulaton nimo igsoon. Sulayon imong sulat igsoon ang Vicarious Pilidi. Matag spelling igsoon Parisi og usa ka Roman number. Ikubalin og pila ang iyang number sumala sa iyang spelling sa Vicarious Pilidi. Vicarious Pilidi. Ang mahitabo mga kaigsunan pag human mo og sulat sa Vicarious Pilidi, mahuman po nimo sulat ang iyang kubalit nga number igsoon. I-grand total. Kwenta. Ani plus mugawas ang 666. Matingala man kami nahal nga higala og igsoon. Nga ang gisulti sa ilang kuruna, mauman po ang gisulti sa balaang kasulatan sa propesya. So ang mahitabo mga higala og mga kaigsuonan na diha sa atong pagtuon imong makita nga ang marka di ay sa mananap nga mapintas mao ni ang iyang marka 666 pinaagi sa Roman number nga pagkwinta. Balik ka igsoon. Kumusta man ang mga tao nga namarkahan ani? Kumusta man ang mga tao igsoon nga ilang gipagkamahal kining usa ka logo nga niya karon sa pinadayag 13 versikulo 16. Ang mahitabo igsoon mao ni ang sa versikulo 16. Sa kapitulo 16 igsoon sa pinadayag magsugod sa versikulo 2 imong makita igsoon hangtod sa versikulo 17. Ani ang mahitabo igsoon. Kung naa kanimo ang usa ka lugo nga imong gimahal o imong giapil diha sa pagsimba sa panahon sa adlaw nga imong gisimba. Igsoon sa kapitulo 16 sa pinadayag versikulo 2 unsay gisulti? Og milakaw ang nahaunang manulunda og ang iyang panaksan iyang giyabo sa yuta og unya dihay mangilad og mangut-ngut nga mga kabahong og mitakboy sa mga taong nagdala sa marka sa mapintas nga mananap og nagsimba sa iyang larawan. Kasi ang unang silot sa Ginoo nga mao ang gitawag og kabahong. Ang unang hampak ngadto sa mga tao igsoon nga naa ang marka sa mananap nga mapintas dili tiaw igsoon. Kabahong tibuok nimong lawas kabahongon. Usa lang kabuok kabahong igsoon. Usa lang kabuk hubag naas imong lumot or naas imong tuhod, maglisod ka paglingkod, maglisod ka pagkalibang igsoon. Sa isa lang ka hubag. How much more og ang imong tanang lawas na ay hubag ng kabahong. Ha? Imong makita kung dili ka mulikay ini karon nga marka igsoon, kining logo karon nga atong gitun-an sa propesiya kapitulo 13 versikulo 16. Ang unang hampak igsoon sa kapitulo 10 versikulo 2 naghisgot kini may kalabutan sa usa ka sakit nga balatian nga mutakboy sa tao nga mao ang kabahong. Anhita sa ikaduha igsoon. Ang ikaduhang manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa dagat o ang dagat na himong dugo sa usa ka minatay ug nangamatay ang tanang buhing butang diha sa dagat. Yes?
Ang ikaduhang hampak, mga kaigsuonan, ang dagat mahimong dugo, mga matay ang mga isda. Kung saan papagkaon nimo? Wa na kay gikaon na isda isa. Sa usa sa mga butang, nga gikinahanglan igsoon, nga imong tanaon ang nahitabo sa kalibutan, atong makita igsoon nga dinhi ang ikaduhang silot sa atong Ginoo, ang ikaduhang manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa dagat, ug ang dagat nahimong dugo sa usa ka minatay ug mga matay ang tanang butang diha sa dagat. Mga matay igsoon. So mauni ang kahimtang nataptan pa kag sakit nga kabahong unya wa kay tarong kaon kay wala na may isda. So dirita igsoon sa ikatulong silot sa Ginoo. Sa ikatulong silot sa Ginoo, ang ikatulong manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa mga suba o sa mga tuburan sa tubig o kini sila nangahimong dugo o nadungog ko ang manulunda sa katubigan nga nag-ingon, husto ikaw nining imong mga paghukom, ikaw nga mao ang karon og sa kagahapon og balaan. Imong makita igsoon sa diha nga ibubo dapat sa Ginoo ang ikatulong silot ngadto sa mga tao sa nagdala sa usa ka marka sa mapintas nga mananap. Imong makita na pa ang imong sakit nga kabahong, hilabihan ka hapdos, hilabihan ka ngut-ngut, na pa ang imong tiyan, wala nay tarong kaon kay wala gyud isda. Unya niya na po'y nahitabo nga dili na pud ka makainom og tubig kay niya ang tanang tuburan mga himong dugo ug ang mga suba mahimong dugo. Ang imong kinabuhi mga kigsunan, usa ka kinabuhi nga wala nay kapuslanan, wala nay hinungdan ang imong kinabuhi. Busa kining silot nga matagamtaman sa mga katawhan nga nagdala sa mga pintas, imong makita igigsoon nga karon panahona kinahanglan atong mahibal-an kung unsa ang importante ang mensahe sa kamatuoran. Ani ta igsuon sa ikaupat. Sa ikaupat nga silot mga kaigsuonan, ang ikaupat nga manulunda miyabo siyang panaksan diya sa ibabaw sa adlaw, ug ang adlaw gihattagan og kagahom sa pagpaig sa katawhan pinaagi sa kalayo. Ilabihang inita ug ang katawhan nangapaig sa hilabihan nga kainit ug na nagpasipala sila sa ngalan sa Dios nga moy nga may gahom sa ibabaw ni ining mga hampak. Imagine igsoon. Makita nimo og unsa kapait ang tao igsoon nga makatagamtam nining silot nga mao ang hampak sa dili pa moabot ang paghukom. Imong makita mga kigsuonan nga kining panahona ang mga tao nga dili na siya makatagamtam og kanang kalipay siyang kinabuhi kay ang iyang lawas naputos sa kabahong, wala na siya tarong kaon kay wala pud siya isda, dili na siya kainom og tubig, hilabihan ka uhaw, unya niya na pod ang kainit sa adlaw nga mapaig ang mga tao. Imagine igsoon kanang hubag ug maduulan og init, hilabihan yung sakita karon kini ani niya ay adlaw nga mopaig sa mga tao, unya naay hubag imong lawas sa inyong buhaton. Gusto ka nga magpakamatay igsoon. Gusto ang tao nga maadto na sa kamatayon aron maimpas ang tanan. Pero tanawa igsoon unsa ang mahitabo. Kung imong tanawon igsoon sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 6. Giunsa pagsaysay din igsoon. Kapitulo 9 bersikulo 6 giunsa dinhi pagsulti. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Og niadto niyang adlawa ang mga tao mangita sa kamatayon apan dili sila makakaplag niini. Mangandoy sila nga unta mga matay apan ang kamatayon mulikay kanila. Paantuson gyud igsoon. Paantuson gyud ang mga tao nga naka-apil ni ining marka sa mananap nga mapintas. Di ba kinahanglan importante igsoon nga atong tun-an og maayo. Niya ang sunod nga mga hampak igsoon.
Ang ikalimang manulunda nga miyabo sa panaksan diha sa ibabaw sa trono sa mapintas nga mananap og ang gingharian ni ining gitakyapan sa kangitngit ug ang mga tao na nagpamaak sa ilang mga dila tungod sa kasakit hilabihan kapakit. Niya pa ang hubag hilabihang sakita, niya pa ang kagutom, niya pa ang adlaw nga daw nangampaso sila, niya pupud ang kangit-ngit na dili na sila makakita. Gusto na silang mga matay apan ang kamatayon mulikay kanila. Niya ang nahitabo mga kigsunan. Miyabo na pod ang manulunda sa lain nga panaksan. Unya diha sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates og nahubsan kini sa tubig aron sa pagtagana og agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan og nakita ko nga diha sa baba sa dragon og sa baba sa mapintas nga mananap og sa baba sa mga mini nga mga propeta minggula gikan niini ang tulo ka mga mahugawng espiritu nga murag mga baki. Imagine igsoon. Dili tiaw igsoon ang kahimtang sa mga tao nga nakatagamtam niining usa kahampak nga natagamtaman nila nga diin sa tibuok nila nga kinabuhi wala na sila'y kapadulngan nga kasulbaran sa ilang problema sama sa usa ka suba nga Euphrates nga nahubsan wala na'y paglaom ang mga tao. Kini adtong panahon na kini nga gingharian nga gikuralan sa suba sa Euphrates nagtuo sila nga hilabihan kalig-on ug dili maunsa ang ilang gingharian kay kining suba sa Euphrates gibuhian kini og mga mananap nga sama sa mga dagko kay mga buaya sama sa mga piranha way makatawo nga makaagi diha apan sa diha nga nahubas kining maong suba wala nay kaikyasan. Ang tanan nga mga tao nga nagdala sa marka sa manap nga mapintas maigo gyud niining maong hampak diri ta sa katapusan igsoon. Sa katapusan og ang ikapitong manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa kahanginan o gikan sa templo gikan sa tron dihay migula nga usa kada kong tingog nga nag-ingon natapos na ang tanan og midason ang mga pangidlap sa kilat og mga makusog nga kagahom ug ang paglipak nga mga dalugdog ug ang usa kada kong linog nga wala pay ingon sukad nga may tao nga nagpuyo sa yuta. Hilabihan gayud kadako ang maong linog ug ang bantugang syudad nabuak sa tulo ka bahin ug ang mga syudad sa kanasuran nangagunog. Unya abi ninyo mga minahal nga higala ug makigsuonan og nahinumdom ang Dios sa Babilonia pinaagi sa pagpaladok kaniya hangtod mati ang tagayan sa kapintas sa kapungot sa Dios og ang tanang kapuluan mga hanaw og wala nay bukid nga makita ug dihay dagko nga mga tinabugok sa ulan nga tag 50 ka kilo ang gibugaton nga diha gayod sa mga tao mga tagak gikan sa langit ug ang Dios gibalikas sa mga tao tungod sa hampak sa nagtinabugok nga ulan hilabihan gayod ka makalilisang ang maong hampak. Imagine ito. Makita ninyo kung unsa kapait ug kahimtang sa diha nga ang tao makatagamtam nining silot pinaagi sa usa kapatik mga igsoon patik sa mananap nga mapintas nga naa diha kanimo. Busa karon mga kaigsunan unsa man ang mensahe alang kanato. Ang mensahe alang kanato mga kaigsunan nag-ingon ang 18:4. Unya dadungog ko gikan sa langit ang tingog nag-ingon guwa kamo kaniya mga tao ko aron dili kamo makaapil sa iyang mga kasalanan aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Pagawson guys. Asa ka karon nahimutang diin ka karon nagtindog sa imong kaugalingon nga mga pagtulunan. Susiha ug tan-awa sa balaang kasulatan. Kung wala ba ka mabiktima sa mga pagtulunan igsoon nga ang mga katawhan ning gamit sa paggamit sa Biblia igsoon nga mura og magic sarap.
apan dili nila tun-an og maayo ang balang kasulatan. Unsa ang pinaka-importanteng bahin? Ang mensahe karon igsoon nga atong madungog gikan sa propesiya. Bililhon og maoy number 1 nga mensahe alang sa katawhan nga makahibalo unta ang mga tao unsa ang silyo sa langit nun nga pulianan ug unsa ang marka sa mapintas nga mananap alang sa kalaglagan. Diba? Makita nimo igsoon. Sa panahon ni Haring Nabucodonosor, nagpabuhat siya og usa kadako kaayo nga estatwa didto sa patag sa Dura. Diin iyang himo ang balaod nga kun ang tanan nga mga tao kung dili mo yukbo ining iyang gibuhat, ining iyang gipatindog nga usa ka kanang monumento nga bulawan. Ang mga tao nga dili mo yukbo anig tingog sa iyang trumpet, sa iyang mga magtutugtog, imong makita igsoon, ihulog ka sa nagdilaab nga hudno. Kamatayon ang imong mapadulngan. Imong makita karon. Human na rehistro sa World Council of Churches. Kumusta man ang nahitabo sa iglesia? Ang nahitabo, mga kaigsunan sa Iglesia Adventista, kinahanglan inyong butangan og logo ang inyong simbahan. Kung sang logo ha, ibutang? Kanang logo nga cross. Ang dili mo dawat anang logo, kinahanglan ihulog. Sato pa, kung ihulog, ipamugos. Kay ihulog man ang iglesia og dili mo dawat anang maong logo, nagpasabot pugson ang simbahan. Unsa may sala nganuman nga pugson man. Imong hunahunahon igsoon. Sa tanan nga programa, sa tanan nga mensahe nga gihimo sa atong Ginoo alang sa katawhan, naabatay Bible study igsoon nga gipamugos? Wala. Wala gipamugos. Ang makita nimo sa balang kasulatan igsoon nga pugson ang tao naa lamang sa marka sa manap nga mapintas. Ha? Pugson? Tinuod ba? Akong reviewon igsoon? Unsay giingon? Ingon din igsoon sa Kapitulo 13. Og ang mga timawa og mga kadagkuan, mga dato og mga kabos, mga ulipon o mga taong gawas, ang tanan iya nga pamarkahan diya sa tuong kamot ug sa agtang. Natungod nini, walay bisan kinsa nga magkapamalit o magkapamaligya gawas kun ang maong marka nga ngalan sa mapintas nga manap o ang numero o iyang diha sa iyang ngalan. Og dili ka kapamaligya og di ka kapamalit, pugos dili. Pugos igsoon. Kay kining puntuha nga dili nakakapamaligya ug dili ka kapamalit, buoti pasabot kining markaha ipugos. O karon unsa may resulta? Ug dili ka modawat ang iglesia ng simbahan nga dili modawat ini nga logo, kinahanglan ihulog. Pugos. Dili ka kapamalit ug dili ka kabaligya, wala kay kadtuan. Igsoon, usa ka klaro og tin-aw igsoon nga kani nga gisulti iya gyud sa mapintas nga mananap. Dili man literal nga di ka kabaligya. Dili man literal nga dili ka kapamalit. Pero igsoon imong masabot nga kung dili ka papaliton og dili ka pabaligyaon ug wala kay ning markaha, pugos. Pinog sanay. Dili na to maklaro ang pulong pugos, pero ang atong basahon labaw pa sa pugos. Mga minahal nga higala og mga kaigsunan, klaro og tin-aw nga kaning usa ka logo nga naa karon sa inyong simbahan gipamugos na. Kay ngano man, og naa na mo diha, wala na kay kikiyasan. Wala kay kikiyasan. Munang makaluyo ang mga tao nga wala makasabot sa mensahe sa ikatulong manunundan. Munang magmata na ta igsoon. Magmata ta. Ngano man,
Ingon ang balaang kasulatan, guwa kamo katawhan tao ko, aron dili kamo makaambit sa iyang mga kasalanan. Makaapil di ita. Ha? Milabot kay kuan man. Ang giingon ni Kristo igsoon, di ba usa ka sa labtonon? Kung ang buta magaguyod og mga buta, kung mahulog ang maguyod, kumusta man ang giguyod? Hulog sila tanan. Nganuman, na abin niyo mga kaigsunan, dili na makaingon nga makabantay ka. Dili ba ka makaingon nga maskara? Usa ka maskara mga kaigsunan tungod kay atong gidaot, imong gi tumbok, imong gi hilabtan ang nagsimba sa adlaw nga Biyernes, imong hilabtan ang nagsimba sa adlaw nga Domingo, pero wa ka kabantay nga ang power sa Domingo naa sa inyong simbahan. Ha? Wa ka kabantay igsoon? Atong gihilabtan gasil mag Biyernes, atong gihilabtan ang gasimba og Domingo, pero wala ta katanaw nga ang gahom sa Domingo naa sa imong simbahan og apil ka igsoon. Ning apil ka sa ilahang gisulti nga ang cross dunay gahom, ambot lang ug unsay gahom. So may gahom diha igsoon? Kanang cross? Tingala gani ka? Nga musulod ka sa simbahan ang tanang tawo manguros, may balanseha kung magmaayo. Musulod ang mga bata, batigulang, mga hamtong sa simbahan ang tanan manguros. Musulod ka sa imong balay, dili lagi ka manguros. Musulod ka sa imong CR, di man ka manguros. Imo gyud na makita igsoon ang kamatuoran. Kung ang krus iway sa panulay, nganong og musulod kag simbahan ang tanan manguros, buot bang ipasabot nga diya sa simbahan daghan ka ing panulay? Panahon sa pagpangaon igsoon. Sa dili pa mangaon, manguros. Ang krus iway sa panulay, usa man na imong luto og sudan. Nay panulay? Mali. Usa ka dili maayo igsoon. Munang sa diha nga ikaw magtahi og pukot igsoon, pagsugod nimo og tahi og pukot, nasayop ang sinugdanan hangtod sa pagkatapos sayop. Ha? Dili sayop? Imagine, usa ka serbisyo og patay, nakatambong ko. Nakalantaw ko sa serbisyo patay. Patay na yung atubangan. Ang pag-ampo ingon, amahan, ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag karong adlaw. Kalanaw na nimo nang patay ng imong giatubangan. Imagine mga kaigsunan. Ma-imagine mo sa imong nahuna, patay imong giatubangan. Mag-ampo ka, ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag karong adlaw. Patay na, dili na lutog sudan in taon. Ngano man ang pag-ampo o pag-ampo unta igsoon mo hisgutan, mingon ka amahan nga labing balaan, ako nagaampo kanimo, ang ngalan sa among igsoon nga mipahulay sa kamatayon, mabutang sa basahon sa kinabuhi, aron sa imong pagbalik Ginoo, ang among igsoon, among ikauban ngadto sa langit ng puloy-an. Ano ang pag-ampo? Dili ang klan namo sa matag adlaw, ihatag karong adlaw, patay na, dili na luto, dili na sudan, patay ang imong giatubangan. Munang mali ang mga pulong, mga kaigsunan, nga ilang gamiton, maunay nakapa maskara. Nga mga katawhan igsoon, wala masayod og unsa ang kamatuoran. Sa atong panahon karon, dili naman mo taas ang ato nga mensahe igsoon, kay mo abdan man kita sa oras. Pero atong paningkamutan igsoon, nga sa dugay, sa sunod nato nga pagtuon, ato ipirpik mga kaigsunan unsa ang gikinahanglan alang sa atong kinatibuk-an nga kinahanglanon samtang naglakaw ta karon sa yuta. Kaya mong makita mga kaigsunan karong panahona daghan kayo ang nag-ila, daghan kayo mga tao nga nag-ampo sa Ginoo, daghan kayo ngalan sa nagkalindaid nga mga simbahan, pero kung imong tanawon sa balang kasulatan, duha lang igsoon. Isa lang ka iglesia ang aniya sa yuta. Usa lang ka iglesia mga kaigsunan ang nagpangga, nagmahal ug naghimaya sa gisulat sa tudlo sa amahan. Ug walay lain mga kaigsunan.
ang ato karon nga mensahe mga kigsunan, imong makita nga wala ta magparehistro gutro, wala ta mudawat igsoon sa mga lugo, wala ta igsoon muapil sa mga buhat nga dili kahimut-anan sa Ginoo. Kaya kining iglesia sa yuta nga gibilin sa Ginoo igsoon, mao ni ang representative nini mao si Enoch. Nga diin si Enoch igsoon gikan sa iyang pag-edad og 60 hangtod sa pag-edad niya 300 sa mga katuigan, nakita sa Ginoo nga ang iyang alagad nga si Enoch nakapahimuot kaniya og siya gilalin ngadto sa langit ng puloy-anan nga wala makatilaw og kamatayon. Og kining iglesia karon nga niya karon sa yuta nga nahibilin mao ang representante mao si Enoch og kining mga tawhana igsoon. Kining mga tawhana nga namembro ini nga iglesia nga nagmensahe sa ikatulong manulunda, mao kini ang makatagamtam unya sama sa kinabuhi ni Enoch nga usa ka kinabuhi nga dili na makatagamtam og kamatayon. Mga minahal nga higala ug makigsunan, usa ka pribilehiyo alang sa matag usa kanato nga atong sundon ang ato nga pagtuon diha sa balaang kasulatan aron maangkon nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magapanalangin kanato maayong adto kanatong tanan. Atong ibalik sa atong nga presider. Daghang salamat, Evangelist. Mga igsoon, nadungog na nato ang maong pulong. So, sa sunod higayon, kay ang oras dili man mutugot, ugmang adlaw, mga igsoon, ato ang ipadayag o atong ipahayag, ipasabot ang mahitungod ni anang logo. Duga nga pagtuon mga higala mga igsoon pinaagi sa sinulat sa atong giilang mensahedor o mata sa iglesia nga mao si Ellen White. So sundan ninyo ugma mga igsoon atong ipadayag ang kamatuoran mahitungod ni anang logo. Apa sa dili pa mga igsoon namo take off kining tanan among gihangyo si Evangelist sa pagampo alang sa pagtapos. Atong iduko ang atong mga ulo mga igsoon. Dalaygon og silimbaho namong amahan, anaka sa kahitasan sa mga langit, dili matukib among kalipay, nakatapos no sab kami sa amo nga pagmensahe nini mga taknaa lanog sa kamatuoran part 2. Ako nagaampo amahan nga labing balaan nga nini mga taknaa, ako nagahangyo kanimo itugot amahan nga ang tanan namo nga mga higala, mga kaigsuonan, mga interesado o mga katawhan nga gusto mutuon sa balaang kasulatan, itugot Ginoong Dios nga ang tanan nga nagaopen silang tagsatagka sa mga cellphone nini mga takna. Maluoy ka kanamo, duawa ang ilang tagsatag sa kapuloy-anan Ginoong Dios pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Itugot Ginoo nga walay usa kanamo nga mawala uban sa pamilya nga among representaan nga ang tanan namo nga mga ngalan mabutang sa basahon sa kinabuhi aran sa imong pagbalik amahan ang among makigsunan makatagamtam sa kinabuhi nga wala nay katapusan. Nining katapusan nga mga adlaw nga among gibarugan, nining taknaan nasayod ikaw Ginoong Dios nga adunay daghan nga mga pagsulay, daghan nga mga moabot sa among puloy-anan. Apan nagaampo ako amahan nga balaan, itugot Ginoo nga ang imong gahom sa balang Espiritu Santo magauban kanunay kanamo sa among kasing-kasing ug sa among mga unahuna nga samtang kami magalakaw niini nga kalibutan. Itugot Ginoo Dios nga ikaw magatudlo ug magagiya kanamo unsaon namo sa pagkinabuhi Ginoo nga ikaw mahimuot sa among pagabuhaton. Itugot Ginoo nga ikaw magatultol ug magagiya sa among tagsa-tagsa ka mga unahuna kasing-kasing uban sa among mga anak ug mga apo nga imo kami kahimut-an ining katapusan ng mga adlaw. Salamat Ginoo nga ikaw nagatagana og mga panalangin alang sa matag usa kanamo. Ug salamat Ginoong Dios nga ikaw nagadungog sa among pagampo. Amo kini ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesus nga manduluwas. Amen. Ug mga adlaw mga igsoon, mobalik ta pasabot sa ato ebanghelista mahitungod aning logo biblically dayon amo usab nga idugang pagpasabot di kaninyo mahitungod aning logo pinaagi sa ato ang mata sa iglesia nga si Ellen White. O daghang salamat sa inyong pagpatalinghog, daghang salamat sa inyong pagsunod, daghang salamat usab sa inyong suporta nga ni kanamo o kami magaingon kaninyo
nga sa sunod higayon mag-abot usab kita og mga adlaw ug kami ang inyong igsuon sa kahanginan ang mga original Seventh-day Adventist. Daghang salamat mga igsuon, mga higala. Kanato ipabilanggo kaluwasan nga ginhanda sa iyang katawhan. Mga danggo matuman niya sa katapusan, kinabuhi umaangkon kung ikaw magpadayon, ang korona mo gayon pagdawaton. Kung di ang paglao mo, bisan sa kalisanan, kung ikaw mo paulay sa dayong puloy hanan, magmatino manon ka lamang sa iyang kasubuan, aron maangkon mong kadaugan. Igsoon ko pagsusihan ang kaugalingon mo. Kung masayang makita si Kristo, kasing-kasing pagiluan, kasalanan, pagtalidan, kay ang tanan gayon pagkahuman. Kung di ang paglao mo, bisan sa kalisanan,